Ang mga pagbasa karong Domingoha ko naminaw og maayo, naghisgot sa usa ka butang nga diin gikinahanglan gayud pag-ayo kanato ug ingon man usab makalipay nato. Unsa man ni? Kaon. Kaon. Kabantay mo sa unang pagbasa gahisgot og kaon. Dihay usa ka tawo nga nagikan sa balsalisa nga nagdalag katawhan kawhaan kabuok pan aron iyang ipakaon sa mga propeta. Kaon. Unya sa Salmo, ang kamot sa Ginoo nagpakaon kanato. Kaon gihapon. Unya sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagpahinumdom nato nga unta kita magtinabangay o maghinatagay. Apil na niini ang pagpaambit sa atong makaon. Una, labaw na sa Ebanghelyo karon, gipakaon ni Jesus ang mga tao 5,000. Ngano man nga pulos kaon man ang mga pagbasa karon. Sa atong kinabuhi, og imo bang irang ang imong mga panginahanglan, siguroon man jud nato ning konsumo. Kabantay mo ana. O makaapiki na imong budget, sa may unahon nimo og prioridad, kaon man jud. Bahala na ng papuwag wait, mahimo ra man og kadang way luspad ni atong wait basta naa lang taylong agon. Bahala ra nang usahay magpagwapa ta, magpasinaw ta og buhok, magpariban ta, magpa-treatment tag usa pa diha og makaapiki, pwede ra man nag-iawahi. Siguroon man jud nato ning kaon. Kanang giingon nilang panultihon og bahalag saging basta labing di na tinuod. Suway ra kog lips to lips na imong bana o jaga kaon ra ka usa ka semana saging pujat. Adi jud na mahimo kinaluoran ng luwa ana. Di masilbi di na tinuod. Kanang giingon bahalag saging basta labing. Di mahimo na. Ngano man ang pagkaon usa ka butang nga diin nagpahinumdom nato sa atong kinabuhi ug maunay ato nga konsumo, survival. Nabito ko nakitaan sa Facebook, i-post din giingon din bahalag saging basta labing. Char. Bahalag mais basta angisi tamis kaysa humay kuno unya sigig away. Bahalag magkaon og dukot basta dili lang gubot. Bahalag magsudan o ginamos basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirming galagubo. Bahalag magkaon kuno kamunggay basta lang kuno magkahigugmaay. Nagisumpayan sa katapusan ang mutuo pasmo. Pasmo jod kay mahimo badag ingon ana. Sa atong kinabuhi, maninaw nato nga duha ka buok o duha ka klase ang atong panginahanglanon. Naigitawag og lawasnon nga panginahanglanon o kalibutanon nga kagutom nga gikihulagway sa atong pagkaon. Napoy gitawag og espirituhanon o kalagnon nga kagutom, panginahanglan. Material needs o spiritual needs. Nga di mahimo kung ang usa ni ana di nimo hatagan og gibugaton. Di man mahimo nang usa ka tawo gigutom nimo yung kagtawga ang pari kay pahilog. Di mahimo, di makatambaw ng hilog o gigutom ka. Dili pud mahimo nga kanunay ra ka mo kaon, wa dya mo po kay spiritual nga mga nourishment sa kinabuhi. Suway ra kog rosaryo usa ka adlaw nya wa kay kaon. Igo ra ka mapakog ang lingkuranan. Naaning duha. Mao nga sa Ebanghelyo karon og sa mga pagbasa, gitan-aw ni Jesus ang panginahanglanon sa mga tao. Material needs. Ingon ko Ginoo asa matag ipakaon ani mga tawhana. Sa jong nakaadyo ingon ang mga apostoles nga sos bisan pag mopalit kag pila ka denaryo di na paigo. Adyo pa'y papaulion sila. Pero gipapauli ba sa Ginoo ang mga tao?
Kay kahibaw ang Ginoong Hesus nga ang ilang kagutom, ang ilahang kakuwangan sa pagkaon aning yugtua kinahanglan gayud nga matubag. Kinahanglan nga matubag. Kita tingali kamo nakasinati mo ni ana sa panahon nga galisod pata sa una sa mga bata pata. Kanang magkalisod-lisod tagkaon. O nakatilaw tingali mo kamo mga pamilya dinhi kita sa panahon nga gagmay patong mga anak wa patay klarong trabaho. Nga galisod kita pagpangita sa itong pamugas. Kay numdom ko sa akong kasinatian, kami mo eskwela pagkapari, mga napo mana or 11 katuig ang among eskwelahan. O niya, anang maong gidugayon, naius sa katuig ang away klase. Gitawag naman na makaroon og Spiritual Pastoral Formation Year or SPFY. Kanang usa katuig, murag maoy among regency period, ipang-apod-apod mi sa mga lugar, di mi papuyon sa seminaryo. O taga-bukid ka, ay ato kay assign sa isla. O taga-isla po ka, ato po kay assign sa bukid. Aron makatilaw ka kinabuhi sa lain-laing hugpong sa mga tao. Una ako, kay taga-bukid man ko, taga-baryo man ko, dito ko i-assign sa usa ka gamayng isla sa Northern Cebu, isla sa Bantayan Island. Pobre man po kaadyo may sa amo, pero ang pamilya nga akong napuy-an, luoy gyud pod in taon. Pobre pag yung kaayo. Nagiingnan mami sa mga pari seminaryo nga og unsay kinabuhi sa pamilya nga inyong puy-an, maupoy inyong kinabuhi. Ayaw pag inarte. Unya akong napuy-an didto, ang trabaho sa bana ilang bahay, gamay ra gud nga bahay gi sumpay ra sa likod sa sementeryo. Unya gisukdungan ra nila, ang trabaho sa bana manggamaay rag lapida. Unya way magpagama, wa mo po income. Unya ang trabaho sa isang asawa magama ra jog bata, no? Napo kabuok ilang bata, no? Nang gaupong-upong, no? Kasabot mo gaupong-upong mga tiguwang, kasunod. Nya dito ko, nya malin nalipay ko po ko mga 2 buwan ko, 3 buwan siguro ko to sa ila. Matay kay dito ko maatli og kalakalag pag Nobyembre 1 sa hapon di jud ko kalimot. Gakuha na tong bana katong bana kita sa gipuy-an, tatay-tatay namo. Gakuha 2 ka bag nga kanang sako nga rami. Abi mig ahuna-huna ato nig merkado basi nakakwarta ni kita kang ga-repair telig lapida kay kalag-kalagon. Unya basig pareha dinhi sa ato bang magdugmak, di ba? Og Nobyembre 1 magdugmak man ta, magpakaon sa butangan sa altar og biko, ay pakaon sa mga kag unya somrag utitod itoy mo dugok, no. Abi ko og ganang nay magdugmak. Sus kay abi ko mo ato mig merkado, hinglipot ra daimi kay naana dito sila atong namudyo atong kilid sa menteryo nga manguha sa mga pagkaon nga igasa sa mga nangamatay. Mutong si kung hunahon namatay makaon baga na oni nga kanawa ko maanad man sa antikira o kuha o ganang pagkaon gikag menteryo. Datuson mga niming nanay o ganang mo ato mig minatay sa magbitbit o mga kindi o magdahag mga bingka kanang gikag patay kay maot. Pero aho ra jud ning tistingan jud nitong madaha ba jud ni, no? Pagabot dito sa menteryo, daghan man pong manguhaay. Pibo kaadyo kay di lang pud sila. Naanad sila ba nga panguhaon ang gihalad na sa mga patay. Piskay dito. Daghang tanduay, daghang kulapo, daghan. Katong mga matay nga mga palahubog, sos kinadaghanang aniho pa man sa una. Paghanggo kag mapungos ko po na imong bag. Nagabahin mami sa akong tatay-tatay kay adito man ko ni sa gibutang sa lubong nga gipangjuta kay di na maka magsaka-saka kato mga pantiyon kay habog man tong uban. Kamulo na hong pamunit nakasindo ko usa ka gamayng lubong dito sa tumoy nga lamparilya ra gibutang in taon, lamparilya unsa naay kanang gibutangan og samin bitaw na dili kandila kana suga nga naay samin. Una sa punuan, sa kuros di na maklaro ngan sa namatay, di sa punuan, di hay tulo ka putos nga bahog-bahog. Niyang mataganahan mo sa kog bahog-bahog, kay hantog og karon, mahimo og mo-offer mag bahog-bahog, kay moangay ng pare, anak ka ng supas, bitang murag bahaw naman siguro na gi kuag utro. Mo man tigpalit sa unanay sa unang tabo sa asawang sa tikira sa una. Kauna-una akong matisampulan sa ring maton baka ning tulo ka putos bagbahog kay murag bag-o pang binutang. Mailhan man nimo nang bag-o pang binutang. Sus pag aksyon na hugpunit tulo man to ka putos, da may karatula ubos sa punuan sa cross. Na natabunan nagsagbot gamay gibutang dito, ako pa karon apan sa sunod ikaw na usab, no. Ojo kumukuha sa bahog-bahog kay mabaslan na pud tani ini, no. Kini atong mga kagutom
sa lawas o kagutom sa kalag. Nabati na nato. Labi na sa mga kabos. Kay mas arang-arang man ning kitang mga kuan kita, mga naahan, mayon tapunga kay wa man ta mga problema o magkalisod-lisod og kanoon. Ang mga kabos mas labaw ang ilang kagutom nga gibati. Mo bito nagingog sa may diferensya kuno sa mga dato ug sa mga kabos. Ang pinakadako kunong diferensya sa dato ug kabos mauni. Ang kabos mudagan pa aron mangita sa ilang kanoon. Pero ang mga dato, mudagan aron pagpahili sa kinaon. No? Mga mga pobre, mangita pagsay tapos, asay namatay, aron makalibre. Ang mga datuon po, ka-jogging, aron mahilis, ag bilbil, ag kolesterol, o mga uric acid. Pagkaon nga kalanon o espirituhanon. Kinahanglang balanse na sa atong kinabuhi. Tanawa karon sa Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo, gawali ang Ginoo sa maayong balita. Una iyang gipakaon ang mga tao paghuman. Asa man na makita nato sa Eucharistia. Ang Eucharistia usa man pud ni kang bangkete mao bitaw na mga lawata. Sa lawas ug dugo sa Ginoo. Ngano man diha sa Eucharistia gitagbaw usab nato ang ato nga espirituhanon nga kagutom. Tanawa nganong mosimba man ta, nganong niya man ta dinhi karon kitang mga Katoliko, nganong niya man ta sa simbahan matag adlang Domingo. Pagpaabot nga to sa Ginoo sa atong espirituhanong kagutom. Kita nga nanimba dinhi karon na kamong nasa gawa sa simbahan, kamong nasa tubangan, kamong na dinhi sa suod. Pagpadung natong simba, gida nato dinhi sa simbahan ang tanan nato nga mga kagutom o kauhaw sa paglaom o pamasin o pagtuo nga ang Dios mo'y mutagbaw nato dinhi. Pinaagi sa kalig-on sa Eucharistia. Tingali pagpadung ninyo sa simbahan ang uban dinhi hambin og mga kahiubos, mga hinanakit sa ubang mga tao. Ato nang gida sa simbahan, buwahan, magaanan kita inigawas nato ug mobalik na ta sa atong tagsa-tagsa kapanimay o komunidad. Tingali ang uban nato dinhi pagpadong nato sa misa, naa nato ang kauhaw ug kamingaw sa atong mga anak nga sa taas nga panahon wa na nato ikita tungod sa pandemic. Kamingaw baka sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong bana o asawa nga tuwa sa abroad, nga wa pa makauli tungod sa kakulian sa panahon. O kanang maong kamingaw kahigwaos og mga kabalaka, ato nang gida sa misa. Aron, ang grasya sa Eucharistia ug ang kusog nga gihatag sa Ginoo, makaligon natog balik. Ang Dios sa kanunay nagbusog kanato. Una kabantay mo sa Ebanghelyo, primero, wa sila'y makaon. Ingon mismo ang Ginoong Hesus, asa matag ipakaon nila. Unya, sa panahon nga diha na milagro nga gihimo sa Ginoo, sa may sunod, nakahipos pa sila 12 kabukag. So makita ninyo ang kalainan? Primero, wa dyan mo sila'y makaon. Sa panalanginan na sa Ginoo, nakahipos pa sila sobra. Muni sa Salmo, iyang gitagbaw ang tanan nato nga mga panginahanglan. Di ba ingon ani man sa atong kinabuhi? Pila ka higayon nga nagkamalisod kita. Pila ka mga higayon nga nagmakuwang kita. Pero namatay ba kita gutom? Wa. Kisa ba'y namatay o gutom nato dinhis balilihan, kaluoy sa Ginoo? Wala. Kay pangitaan kita sa Ginoo ug pamaagi nga kita mabuhi, nga kita makakaon. Tinuod dili lalim ang pagpaningkamot. Pero kung mutuo lang kag mosalig ka sa Ginoo, di gyud kaniya pasagdan. Pangitaan gyud kag kahigayunan nga makabayad sa imong utang, makakita og tuition sa imong mga anak, makakitag tambal nga ikapalit alang sa imong maintenance ug sa imong sakit, ug labaw sa tanan makakita gyud ka og pamaagi nga masudlan imong kaldero. Ingon ani ang Dios kung siya mo'y mupakaon kanato.
Kay sa mga Hudiyo, ang ilang pagkaon, ang ilang staple food kay pan man. Ang mga Hudiyo, di man sila mangaon o kanon. Kita ra may mangaon og humay o iba mais. Sila pan ang ilaha. Pan o niya parisan og isda. Isda nga tilapia. So kining 5 ka pan dinhi sa Ebanghelyo, 2 ka isda, mao ni common meal sa usa ka tawo nga igo-igo ra kahimtang sa mga Hudiyo. Og igo-igo ra kag pagkabutang kaniadto por lo menos sa imong lamesa naay 5 naa kay pan og naa kay isda nga tilapia. Og dato-dato mo na makaihaw kag baka, makaihaw kag karnero, makaihaw kag kanding. Pero ilang pan adto gahi. Di pre nang atong pangapan ani dinhi sa ato nga usa ka nga nato gigutom ta, malamon nimo dito nang usa ka buok. Ang ilang pan sa mga Hudiyo gahi. Murag og kawa ng uban. Unya ila man ang ibutang sa ilang kusina, unsa ila nang mag-adlip ra sila ana og nay bisita, tiningob man nilang pagmasa kaniadto. Tungod sa kagahi sa ilang pan ko say surutsuhon ko na nila. Surutsuhon nila ng pan. Kay gahi niya tabang, kay parisan man na nilag isda. Munang naipanultihon sa unang og labayon kag bato baslig pan, og pan pud nila mo ilabay nimo pusa po ka, no? Patay po ka kay usa ka kawa kinabug-atan na ilang pan. Ingon ni ana ang hulagway sa Ebanghelyo karon.